Ang Diyos wala magmugna sa kamatayon, o kung ang buhi ng mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan, aron magpadayon kini og ang tanang butang nga iyang gibuhat, hingpit og maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kaya ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyahang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon ngani sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa mao ang mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong tubag. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigapos pag-ayo. Ug wala ka matugot nga ang akong mga kaaway malipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kinahilagman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahilagman. Ang atong tubag. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako giluwas. Dayga ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, o pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kaya ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabiing musulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Ang atong tubag. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako giluwas. Pamati o Ginoo, o kaluyi ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang, ibalhin mo ang akong pagpangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Ang atong tubag. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako giluwas. Ikan sa kedua sinabi sa Pablo at kanto sa taga kamu mga dato tayo sa pagtuo sa panunti sa kahibalo sa inyong tinguha sa pagtabang o sa inyong pagkibugma kanamo sa mo kami nga magmahinatangong usap kamo niining pag-alagad sa puso. Kaya nasayon kamo sa grasya sa atong Ginoo Yesu Kristo. Nagisan siya dato nagpakabo siya. Nungod kaninyo aron madato kamo pinagi siya kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lunan sa uban aron ipapasan kaninyo. Apan sandit hamugaway man kamo ining panahon. Makatulanganon gayon nga tubangan ninyo katong nagkinahanglan. Kanya kung kamo nasab ang magkinahanglan, kung sila ang hamugaway, matawang sa sila. Meaning, paagiha na tinabagay kamo sumala sa Ginoo sa kasulatan. Ang daghan tinigong walay masubrahi. O kang jutay tinigong walay matulangi. Tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Nibalik si Isus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. O miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlan Jairo. Sa pagkakita niya kang Isus, nihapat siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayaw nga nagingon. Ang akong gamay anak nga babayi nasakit ug naglisod na. Adto itawon siya ug ikapa aron mamaayo. O bikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miubad kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihayo sa kababayi nga kita dilukan ug nagantos niini sulod na sa napulog 2 ka tuig. Bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi. Apan wala gayon mo arang-arang ang iyang kahita. May grabe na hinoon. Nagadungog siya mahitungod kang Isus. Busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa loyo ni Isus. Unya nakaingon siya sa iyang kagalingon. Kung mahikap ko bisan lamang ang iyang piste, mamaayo kayo na ko. Busa iyang gihikap ang piste ni Isus, ug bitangon dayon ang iyang talinugo. Ug gibati niya nga naayo na siya. Diha-diha gibati ni Isus nga may gahom nga migulat kaniya. Busa milingi-lingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong piste? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayon ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok, ug mihapa sa tila ni Jesus ug misugidon sa nahitabo. Unya mingon si Jesus kaniya, anak, naayo kang gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon o kayo ng kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug mingon kaniya, patay na ang imong anak. Busa nga nang imo pamangsamokon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus sa hilang isulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo. Ayaw kahadlok, saligan. Unya wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro o sa magsuon na si Santiago o si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliang o nabati niya ang kusog na hinilakay o pagminatay. Minayon siya sa balay o pingon kanila, ngano bang nagkaguliang o naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. O niya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagugal-ugal man sila kanina. O gidala niya ang amahan o dinahan sa kwarto sa bata, o ang tulod niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigaan sa bata. O iyang gikuptan ang kamot sa bata, o giingnan, talita kumi, na sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon o natulog 2 ka tuig, mibangon o milakaw. O gilabihan kayo nila kahigulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsubilon kang bisan kinsa mahitungod niini. O siya mingon, pakanan ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.